cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to become passionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS EdTech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating itulay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Maayong buntag, Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Kung asa mo karon sa ato ang nasod, maayong buntag. So ania kita karon sa ato ang itulay online tutorial para sa MTB MLE para sa grade 2 o sa ikaduha nga. Kumusta ka mo? Oh, karon ha, ako si Tutor Ruby para sa ato ang MTB MLE, pero ania ako karoy special kaayo nga bisita. So kuyog ka na to, maayong buntag, Judy. Good morning, maayong buntag. Maayong buntag, Tutor Ruby. Maayong buntag ka na tong tanan. Ako si Tutor Judy, ang inyong tutor karong adlaw para sa MTB MLE sa ikaduhang ang sa Sinuano, Binisaya. Oo, kuyog ka nato nini kabuntagon, Tutor Judy. Si Edna Akoram Cornelio watching. Ug maayong buntag daw. Kuyog nato si Laila Viralio. Good morning! Okay, so, karong buntaga, mangayosab ako maayong mga tahuran, Ma'am Ruby, sa atong mga nananaw karon live via Facebook at DepEd EdTech Unit o sa YouTube channel sa DepEd EdTech Unit. So, maayong buntag ka na itong tanan o maayong buntag usap sa tanang mga magtutudlo nga nananaw karon mga paginitanan o mga guardian o ilabi na gyud sa itong mga pinanggang mga estudyante. Maayong buntag! Oo, so ang sunod, Tutor Judy, no, ato ang sugdan ang atong leksyon kay excited na ang ato ang mga kabataan. Sige. Okay, so karon, na-share na ba na ako akong slide, Tutor Ruby? Oo, Tutor Judy, nakita na ang imong kaanyag. Okay, sama kanimo, maanyag usab. Okay, so kaayo Tutor Ruby, nining another na sab nga kahigayunan na imo akong gikuha nga isip tutor karong adlaw. So salamat usab, mo pasalamat usab ako Tutor Ruby sa among PSDS na si Ma'am Maria Marisa Maglangit uban sa mo ang school principal
Ma'am Lilian Ancheta sa ilang kanunayong pagsuporta sa tanang kalihukan sa mga magtutudlo. Okay, so ania na sab kita sa lain nga pagtulunan. So, ania na kita sa week 6 sa quarter 4 sa MTB MLE sa ikaduhang ang-ang sa Sinubuano, Binisaya o Cebuano. Okay. So, ang atong topic karon mao ang pag-ila o paggamit sa punghulagway sa pahayag. Usbon nako, pag-ila o paggamit sa punghulagway sa pahayag. Nakadungog na ba kita ni ini mga bata? So, atong tun-an karon magdungan kita pagkatun. Dili pa na to katunan, atong palikan ang itudlo or nakatunan nato sa niagin si Mana. Nga gitudlo ka nato ni Chutrubi ang mahitungod sa inference o pagsabot. Nakahinumdum pa ba ka mo? Okay. So, ang inference o pagsabot, mao ang mga maalamong panagna base sa unsay nakita o naobserbahan o gikan sa nahunang nahibaluan o kasinitian. So, matod pa ni Chutrubi nga maalamong panagna dili lang buhat-buhat kay naagibasihan ang maong panagna. Okay. Mausap kini ang idea nga dili diritsong pagkasuti o pagkasugid. So, pwede siya pinaagi sa mga larawan o kulagway. So, nahinumdum ba? Okay. Ato, oo. Okay. Nahinumdum yun sila, Chutor Theodi. Okay. Ato, Chutor Ruby, kung nahinumdum ba yun sila. So, doon na ako i-prepare na mga kulagway. Nga naapoy mga husto na mga pahibalo sa Kolombi. Okay. Tanawag maayo ang mga hulagway. Makita diha sa number 1, adunay usa ka lalaki. Sa number 2, mo kini nga hulagway. O sa ikatulo, mo sa kini na hulagway. Okay. Nakita na ba ninyo kini na mga hulagway? So, klaro kayo, Chutrubi. Klaro kayong kitang-kita ni nila karun na mga hulagway. Di ba, Chutrubi? Oo, kini nga mga hulagway, Chutor Theodi. Sakto kini sa ato ang panahon karun nga nakita sa pandemya. Permini nato makita nga mga hulagway sa bisan-asa tamuad po. Sakto, Chutrubi. Kay bisag-asa ang lugar, maski sa mga sakyanan, aduna gayud kini na mga hulagway. So karon, kung iparis ang mga retrato sa husto nga pahibalo, isulat ang litra sa hustong tubag sa blanco. Huwag na anak kita itubag diri, Chutor Theodi, sa number one. Okay, so basta huna sa nato ang una nga pahibalo. Sa letrang A, isanitize ang kamot. So asa kahaani nga hulagway ang isanitize ang kamot? Sa litrang B, mo distansya og usa ka metro sa usag-usa. Sa litrang C, isuot sa insakto ang face mask o face shield. So, answer na! Okay. Ani-ana itubag si Darl Amberly Jamie Chutor Theodi. Yan siya. Letter C, ang number one. Sakto ba kini ang iyang tubag? Kini atong ihibaluan ang answer karon. Okay, sakto kayo. Nga ang hulagway number one, mao ang isuot sa insakto ang face mask o face shield. So isa, tarungo na ito pagsuot. Ana jud ang pagkasuot sa face mask para mahatag ang purpose ni ini nga maprotektahan kita ng mga virus. Huwag ingunansap ang pagsuot sa face shield. Okay, sa number 2, sakto ka ha ang ilang mga tubag? Okay, ang ang saktong tubag kay letrang A, isangit ang kamot. Okay. Oh, sakto si Masha, naapo diri tubag si Laila. Oh, ayan siya, letrang A. Laila.
Okay, so kung walay alcohol, pwede ragyot mangunaw kita kanunay gamit ang sabon o limpyo nga tubig para kanunay limpyo ang atong mga kamot. Okay, sa ikatulo, unsa magkakini nga hulagway, ang saktong tubag kay letrang B. Mo distansya og usa ka metro sa usag usa. Og sakto ang tubag ni Darl Amberly Jamie. O sakto iyang tubag og si Lila Viralio ingon siya. Letter B ang tubag sa ikatulo, Chitra Fiudi. So wala sila makalimot sa imong gitudlo last week, Chitra B. Nagpabilin ka nila kung unsa ang entrance o pagsabot. Okay, sige. So hinaot ako nga kanunay usab nato ninga pagasundon kini na mga hulagway para sa ato ang kaligtasan. Okay, so padayon na kita. Andam na ba kamo mga bata para sa ato ang leksyon karong buntaga? Kung andam na, kuha ang inyong papel, lapis, mudyon, huwag ilabi na yun ang dama ang inyong kaugalingon para makapaminaw o taro o aktibong makaparticipate sa mga huluhaton. Okay? So, ready? Andam na sila! Okay. So, ani-ana kita sa quarter 4, week 6. So, sa kining leksyon, kilauman ka nga makaila sa kung hulagway o adjective sa pahayag. Makaila. So, atong ila-ilahon ang mga kung hulagway. Ikaduha, magamit ang mga kung hulagway o adjective sa pahayag. O ikatulo, maminaw pag-ayo sa ato ang leksyon o aktibong maapil sa mga buluhaton. So, andam na ba ma, makaon? Okay. Andam na. Subena na po. Kung sa magkakining kung hulagway o adjectives na sugatan na ba kini ninyo? For sure, inyo na kining nahibaluan kay naakini sa inyohang grade 1 na mo ang gitawag o pulong hulagway. So, ani-ana kita sa ikaduhang ang-ang kung hulagway o adjectives. So, unsa magkakini? Okay. So, ang kung hulagway mao ang mga pulong nga naghulagway sa pungan o pulingan. Naghulagway. So, nag-describe sa English pa. Maayo biya kaayo ta mo describe. O ka na ang word or mga pulong atong gamit muna'y naghulagway. Sama sa buutan si mama. So, ang paghulagway nato ni mama kay buutan. Okay. So, ang kung hulagway o adjectives, ipailan ini ang gidaghanon, gidakon, kulor, gitason, o klase sa pungan o pulingan. Sumuday ka na. So, muna mag-describe ta or maghulagway ta sa usa ka butang or sa usa ka tawo at tubihan ng iba sino kung daghan ba sa iyang gidakon, sa kolor niya, sa iyang gitason, or sa klase, sa usa ka butang o sa tawo. Diba? Nakasulay na ba ka mong paghulagway sa usa ka tawo or sa usa ka butang? Okay. Siyempre, tutor tiyo din, no? Daghan na o mga kung hulagway nga gigamit ang mga kabataan karon o sama sa buutan ang mga kabataan karon kay nagtrabaho gyud sa ilahang mga modules nagkat-on bisan naa sila sa ilang mga panimalay, Chitra Theodi. Sakto jud na, Chitra Ruby, kay ang mga kinikanan sa Chitra Ruby buutan sa kaayo sa pagkuha o paghatod sa mga modules para sa ilang mga anak. So, salamat kayo sa mga ginikanan, nga buutan, o kanang ilajong iuli sa saktong panahon, sa time schedule ang mga modules. Nunat mas ilang kabit
Si, ila pag yung gitigag higayon kanunay ang pagkuha ug ingnasat ang pagtudlo sa ilang mga anak. So salamat kay mga guardians. Og salamat po sa mga estudyante nga sa kanunay nagmanigon sa pag-answer sa mga modules. So happy takit. Kaya na ba kamo? Pipila na lang kasi mana, mahuman na ang school year. So ato na dyan yung tinudon o pag-answer ang mga modules. Okay. So, aduna ako yung mga pananglita ni ini. Okay, so makita ninyo na asa larawan ang usa ka iro. Oh, na baka may mga iro sa inyong malay? Unsa man ninyo ikahulagway kaniya. So, kini nga hulagway, ang akong paghulagway kaniya, puti nga iro. So, makita na to, puti nga iro. So, unsa man kaha ang pong hulagway ni ini nga pahayag. So, ang pong hulagway kay puti. So, sa unsa man gipaila ang pong hulagway? Gipaila kini pinaagi sa kolor. So, gihulagway niya ang iro pinaagi sa kolor. So, pwede po sa klase sa iro, pwede po na ang paghulagway ni Ana depende sa atong paghulagway sa aning iro nga inyong nakita karon. Okay? Sunod na pananglitan. Mga dahon. Adunay tulo ka dahon. So, green kaayo ang dahon. So, ang mga dahon kay green, but nga gialimahan po sila. Ginabubuan po nato ang mga tanong karon. So, aduna pa kamoy mga tanong sa inyong panimalay? Hinaot pa nga mutabang usap ka mo sa pagatiman sa mga tanong. Kaya ang mga tanong makatabang na sa atong environment. So, niini nga pananglitan, tulo ka dahon. Asa man niini ang pong hulagway? Okay, i-comment kung asa diha ang pong hulagway. Okay, so ang pong hulagway niini kay tulo. Tulo ka dahon. So ang paghulagway o gipaila kini pinaagi sa gidaghanon. Kay giihap man niya isa, duha, tulo. So, gihulagway niya pinaagi sa gidaghanon. Kung pwede po na to siya ihulagway pinaagi sa kolor. Kay lunhaw ang mga dahon. Pwede po. So, niini nga pahayag, gihulagway kini pinaagi sa gidaghanon. Okay. Sunod na pananglitan. Adun na kitay. Sapatos. So, aday na makita na ninyo nga adunay sapatos diha, gamay nga sapatos. Kung makita na usab ninyo nga ang gamay mao ang hulagway nga nagpaila sa sapatos. So, ang gamay nagpaila pinaagi sa gidakon. Kay for sure kaning nga sapatos para sa mga batang gagmay kay gamay man. So, gihulagway siya, pinaagi sa gidakon niya. Sunod nga ang pananglitan. Taas iyang sayal. So makita ninyo na ang pong hulagway nga nagpaila ni ini is taas. So, gipaila siya, pinaagi sa gitas-on. So, tanawa ang iyang sayal. So, taas kaayo hangtod sa iyahang tiil. Sumunod taas iyang sayal. So, gihulagway kini pinaagi sa gitas-on niya. Okay. So, another nga pananglitan, kini. So, sure ko, nag-ingon ani usab ka mo together sa inyong mga parents or sa inyong mga igsoon or sa inyong mga guardians. So, ang atong pahayag, hugihan ng mga estudyante. So, sama ka ninyo, kugihan
sab sila nga nag-answer sa mga module. O maskig naa sila sa ilahang panimalay nagatapo, pero nagsunod gihapon sila sa pagsuot o pagsulob sa face mask o pag-maintain sa social distancing o physical distancing. So niini mapahayag kugihan ng mga estudyante, asa niini ang punghulagway? So ang punghulagway niini is kugihan. So gipaila kini minaagi sa klase ng pagka-estudyante. Kung sa man sila ang klase ng pagka-estudyante, kugihan. So shout out sa tanang mga kugihan na mga estudyante sa tibuok Pilipinas. Keep it up! Padayon lang kita sa pagkugi sa pagtuon para sa maayong kaugmaon. Okay? So, nakita na ninyo ang mga pananglitan sa mga punghulagway. Okay? So, karon, doon na ako isipila na makundian dyan para kanino. So, basahon nato kini nga tula. Makita ninyo sa hulagway ang mga nagklase-klaseng utanon. Mukhaon ba kamong mga utanon, mga bata? Dr. B, maayo kay ni sa atong lawas ang mga utanon. Sakto, Tutor Judy, no? Ang mga utanon dyo dapat mao'y dagha nato nga kaunon sa matag-adlaw, lalo na sa atong mga kabataan. Kay kini makatabang nga ang ato ang panglawas mahimsog para makalikay ta sa mga nagkalain-lain nga mga sakit. Okay, sakto. So, sa niini nga tula, atong basahon, gayon, atong ibadlisan ang mga punghulagway na namakita na to sa tula. Okay, andam na ba mo? Okay, so ang title ani atong tula ay utanon. Okay, so dagko o krisko nga mga utanon. So makita niyo diri dagko o krisko kaayo ang mga utanon. Ini makapahimsog o lami nga kaunon. Makaayo sa atong lawas o sa sakit kita luwas. Busa sa mga kabataan, ang utanon mauy kinaham. Nakinipuno sa vitamina o labihan kayod kamasustansya. Agree ba ka mo ni inintula mga bata? Okay, so ang mga ginikanan, wadyo ginikanan, syurjo ko chuturubi, wadyo ginikanan nga dili magutan sa ilang panimalay. Misayod kadaghan dutang vitamina o sustansya nga makuha sa mga utanon. Labi na kung presko kaayo. Okay. So sa kininga tula, badlisan na to ang mga punghulagway nga anaa diri sa tula. So unsa man kaha ang inyong mga punghulagway na makita sa tula, i-comment ang inyong makita nga mga punghulagway. Sige. So, adunay taas. Okay. So, makita na to na diri sa utanon na akay nakita dihat Tutor Ruby na mga comment kung unsa ilang nakita na mga punghulagway. Okay. So, ang atong mga pulong hulagway nga makita na to sa tula kay dagko. Dagko, unsa may gihulagway sa dagko ang mga utanon. Gidescribe niya ang utanon. So, ang utanon muna siya ay pungan. Or sa English, noun. So, ang punghulagway, di ba, nag-describe or naghulagway sa pungan. So, niini nga, hayag, ang gihulagway is utanon. Sunod, presko. Yes, presko kaayo ang naa sa inyong makita diya sa picture. Okay, sunod, makapahimsog. Yes na yes, mga utanon, labi na presko pa jod, labi na gikan ra sa inyong mga gitanong, makapahimsog o lami nga kaunon. So, nindot ka ikini para sa atong kalawasan.
makaayo sa atong lawas o ang lainasab nga pong hulagway kay puno sa bitamina. Yes, yes, yes! Walay mga vegetables o utanon na walay bitamina. Daghan kini bitamina nga gihatag. So, puno sa bitamina ang mga utanon. So, kanunayo na itong magmukaon o mga utanon, ha? Lami man ka na ang mga utanon. O masustansya. So, parehas ba kita o mga punghulagway na nakita sa tula? Okay. So, congratulations sa mga nakakuha o nakabadlis sa mga sakto ng mga punghulagway. Okay. Sa makausapa, mangaon kita, kanunay o mga utanon. Okay. So, ato na kita sa ato mga puluhaton una. So, ang instruction, isulat sa blanco ang punghulagway na gigamit sa matagpungan o pulingan. Isulat sa blanco. Okay? Andam na ba mo? Okay, i-comment lang ang inyong saktong tubag. Okay, number one, init nga tubig. Usbon ako, init nga tubig. Asa maniini ang punghulagway? Okay. Ang saktong answer kay init. Ikaduha. Taas nga buhok. I-comment ang inyong mga answer. So well, naghulat ko sa inyong answer. Shout out the eye kang Rona Escobilla Moreno watching from KAS. Good morning. Okay, shout out usab kay Masha Jewelry sa kanunay na pag-answer sa atong mga pangutana. Okay, so ang saktong punghulagway niining ikaduha, mataas nga buhok kay taas. Okay, sakto ba inyong mga answers? Okay, sa sunod, lunhaw nga bag. Okay, lunhaw nga bag. Asa ka niinit ang punghulagway? So, ang punghulagway kay lunhaw. So, lunhaw. So, kaninga bag, muna kini ang gidasig sa ito ang gamiton, mga ikubag para marius na ito pagbalik. Diritso lang na ito o labay. Kaya pwede man na ito gamitin pagbalik ang mga ikubag. Okay. Number four. Duha ka lapis. So, asa niini ang punghulagway? Duha ka lapis. Okay. So, ang punghulagway kay duha. So, sa mga nakakuha, congratulations! Okay, ikalima. Limpyo nga tubig. Limpyo nga tubig. Asa ka niini ang punghulagway? So, ang punghulagway niini ikalima kay limpyo. So, limpyo nga tubig para igamit na to, limpyo sad. Okay. So, sa mga nakakuha, sa gikan sa number 1 hangtod sa number 5, congratulations! Good job! So shout out sa kang Jolie Riponti, watching from Kalawisan Elementary School, Kidapawan City Division. Good morning, Jolie! Okay, ani-ana kita sa buluhaton ikaduha. Badlisi ang mga punghulagway sa musunod sa pahayag. So, badlisan nato ang punghulagway. Okay. Number one. Nagdagandagan ang gagmayng itik sa palibot. Sumukin niya ang mga gagmayng itik. Kaya dili pa man na sila kalupad, munang magdagandagan lang sa sila. So, asa man kaniini ang punghulagway? Okay, ang punghulagway kay gagmayng itik. So, gipailan niya ang mga itik nga gagmay
pinaagi sa pagpaila sa klase sa itik o sa gidakon sa itik gagmay. Okay, so nanagta sa ikaduha, tanawa ang hulagway at dunay siyam ka mga bata nga nagdula og basketball. Adunay siyam ka mga bata nga nagdula og basketball. Okay. So wala pa ang pandemic. Ang mga bata libre kaayo sa paggawas-gawas o pagdula sa naglasing-lasing mga dula. Pero sa karon, limited lang usa. Pero padayunon gyapon nato ang pag-exercise. Kay exercise is good for our body. Makaayo ka na sa atong kalawasan. Dili lang kay ang pagdula o basketball ang pwede nato mahimo. Pwede sab kita mag-exercise sa lain nga paagi. Okay. So, asa man ini ang punghulagway sa ikaduha nga pahayag. Ang punghulagway kay siyam! Gipaila ni ini kung ang gidaghanon sa mga bata nga nagdula og basketball. So siyam ang atong pung hulagway. Okay, number three. Wow! Nindot nga si Nina ang gisulob ni Maria. Nindot nga si Nina ang gisulob ni Maria. Sus kanindot sa sinina ni Maria. Asa kahaniinit sa pahayag ang punghulagway? Okay. So asa kahaniinit? Okay. So ang punghulagway kay nindot. Aduna sa baka mo'y mga nindot na mga sinina? Okay. So nindot kayod. So uton ang mga sinina nga nindot sab. So, ang pungulagway is nindot. Okay, number four. Number four na kita. Naglingkot sa itom nga bangko si Lito. O, tanawa, naglingkot si Lito sa itom nga bangko. Okay, so asa ka niini ang pungulagway sa pahayag? Ang pungulagway kay itom. Itom nga bangko. So, ang pungan kay bangko. So, gipaila ang bangko pinaagi sa kulor hulagway. O gidescribe kini pinaagi sa kulor nga itom. So, pareha sa ako ang gilingkuran, itom sa kini ang akong bangko. Okay. Sa ikalima. Wow! Kadaghan sa prutas! Okay, ang pahayag, daghan nga klase sa prutas ang gidala sa eskwelahan. Ilabi na gayod kung ting nutrition month, padalon bit kita o naglain-lain mga prutas para atong saluhan sa tanan ng mga bata o sa teacher sab. So, daghan nga klase sa prutas ang gidala sa eskwelahan. So ato sang hinumduman na ang mga prutas daghan sab kini og bitamina sama usab sa mga utanon. Okay, so makita ninyo makita kini nato na mga prutas sa atong palibot sama sa lansunis, saging, watermelon, atis, durian, rambutan, pinya ug uban pa nga naa lang gyud sa atoang palibot. Okay, so sa number 5, daghan nga klase sa prutas ang gidala sa eskwelahan. Asa niini ang punghulagway? Okay, ang punghulagway kay daghan. So base sa hulagway, daghan kaayo ang klase sa prutas. So sa ako nang giingon kanina, during nutrition month, daghan kaayo klase-klaseng prutas madalon sa mga estudyante sa eskwelahan o sa mga mama usab na willing kaayo mo share sa ilahang mga prutas para sa kadaghanan sa estudyante. Or bisan pa man sa atong panimalay, ugaliin natin na mukhaon o mga prutas. Okay? So, nasakto ba ang inyong mga tubag? Gikan sa
number 1 hantun sa number 5 sa buluhaton to. Okay, kung sakto. Good job! Good job kayo ninyo sa mga nakainsakto o tubag. O sa mga wala pa kainsakto, give it up! Padayon lang sa pagkaton. Okay, ato na sab kita sa la ikatulog nga buluhaton. Okay, kumplituha ang mga pahayag gamit ang sakto nga pumplagway nga anaa sa kahon. So, kumplituho na to. Okay, ang mga pahayag nga nasa kahon kay lingin, walo, gagmay, limpyo, o dagko. So, ato kaning gamito ng mga pahayag sa mga punghulagway, gamito na to kini sa pahayag niya. Okay, basahon ako ang pahayag. Adunay, blank, kamansana, silay ka. Gidala niya ang mansanas sa iyang silingan. Gipahimutang ni Laika ang mansanas sa blank o blank na sudlanan. Unya, gilain-lain niya ang blank o blank. Okay, isulat na inyo mga answers. Pili lang sa mga punghulagway nga naa sa kahon para makumpleto kini nato nga pahayag. Okay, usbon na ko. Adunay, blank nga kamansana si Laika. Gidala niya ang mansanas sa iyang silingan. Gipahimutang ni Laika ang mansanas sa blank o blank nga sudlanan. Unya, kilain-lain niya ang blank o blank. Okay, humanabag sulat sa mga tubag. Okay, so atong tanawan ko isakto ba inyong mga tubag. Una, adunay walo kamansana si Laika. Ang punghulagway sa unang pahayag kay walo. Okay, sa sunod, lingin o limpyo. So, pwede rapot mabali. Pwede mauna ang limpyo, then lingin ang sunod. So, diri sa kuha, lingin o limpyo. Again, pwede rapot limpyo o lingin. O sa ikaapat o ikalima nga blank, gagmay o dagko. Pwede po, dagko o gagmay. So, atong basahon karon ang pahayag nga adunan ay mga punghulagway. Okay. Adunay, walo kamansanas, silay ka. Gidala niya ang mansanas sa iyang silingan. Gipahimutang ni Laika ang mansanas sa lingin o limpyo nga sudlanan. Unya, kilain-lain niya ang gagmay o dagko. So sa mga nakakuha sa insaktong tubag, congratulations! Good job ninyong tanan! High five! Congrats! Good job! Okay, so manghinaot ako, madaghan na kamo na katunan karon. Inyong nagayon na hibaluan ang punghulagway. Makailan na kamo sa punghulagway. Atong hinumduman nga ang punghulagway o adjectives mo ang mga pulo nga naghulagway sa pungan o pulingan. Kipailan niini ang kidaghanon, kidakon, color, gitason o klase sa pungan o pulingan. Hinumduman ka na nato mga bata para makakita-kita o mga pulong makailan na kita kung punghulagway ba kini o dili. Okay? So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, sa inyong pag-uban ka na ako karong buntaga. Muli, ako si Tutor Thudy. Nag-ingon ka ninyo. Daghang salamat! Happy learning! Okay. So, sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating Itulay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes.
Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Itulay free online tutorial session sa Araling Panlipunan. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating Itulay tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!